Straight to the Now, point. tagantag pagtagad mga kaigalaan, ang ato mga issues karon buntaga onya si Daniel Cortez ni tubag na, ha? Okay, kay nangita din sa nako mga higala nga. Katulad ni ako naman sa inyo gipasanginlan ang streamers. Ato ni tagag pagtagad mga higala kay kami may unang gipasanginlan di HP na bahin-bahin na gutos pasangil. Wa na ba? Ato tagag pagtagad mga kaigalaan ha. Kunya speakers bahin samtang akong gipawat-paabot sa ni Daniel Cortez. Istorya sa daday ha kay siya may gipasanginlan taon nga kanana ang sa namutang sa mga streamers kadto bitawng Cebu is Garcia country. Kami may unang DWHP may gipasanginlan. Pero ito na masangil katong vlogger mahigala nga vlogger ni Governor Gwen Garcia nga iyang parinte ha. Layo lang noon tong pagkaparinte ha. At kami aji katawa mga kaigalaan. Pero sa pikas bahin atong balikan tong gamay itong samtang nagpaabot ang Daniel Cortez. Ang rally mahigala dito sa Dumanhog nga dini-appeal mahigala sa BBM. Rally kadto sa alyansa nga iyang i-endorse ang iyang mga kandidato sa alyansa. Wa na lang gyud pakuyuga mahigala si Andrew Di naman madag pakuyugon kay niya man tong chant mahigala 12 alyansa, 12 alyansa. Karon dito sa Dumanhog usara may ni kuyog. Si Binhor Abalos lang yung usa sa iyang linya mahigala ni BBM. Ngano man na kining mga senators, mga tang-an pa man ni mga kailaang politicians, utro man sa ning mat-an paspinya. Nahibaw na silandaan nga di na ta mapaduol ining BBM. Kay mopaduol ta ini delikado ta, ha? Maapil ka mahigala kay mo man nagiingon god nga kana bitang panultihon nga birds with the same feather, ha? Is the same. Ato na agi katawa mahigala ha. Ato na agi katawa. Birds with the same feather flock together. Mama na ilang giingon mahigala dugay naman ang istorya ha, pero murag makaingon to bitaw tinuod siguro na inana no. Kay mo bitaw na mga ginikanan akong tambagan nga tan-awa gid ninyong barkada sa inyong mga anak. Kay kanang inyong mga anak makabarkada na gani na og medyo kakita ka sa lihok sa mga barkada lahi. Timailhan ka na nga kana imong anak red flag ka na. Kung ang barkada sa imong mga anak ngadto sa eskwelahan o kanang mga bugoy ba? Nya mga adoy-adoy kay magbantay ka. Ngano ning imong anak nga kakuyog man sila so sinabot ni sila. Ha? Unya kay pareha mo mag-interest, pareha mo kuan ba? Bantay ka. Sumo ka na nga gusto ning mga senador di ta mo kuyog ini kay pida ang budget na daan karon tuiga 10 talamayon kay ang budget karon sa administration in BBM. Unya ang iya manghigalang gipangbuhat maapil ta ini nga kini ni ang daghay na masangil ini BBM nga kurakot ug mag-uban-uban ta paduol ta niya pasingin lang sa nga mo siguro sang uban ng mga kurakot. Lagi talang ni katawa mga higala ha. Mo na kining mga senador wa gyud manguyog. Kita bagon mos Dumanhog na usbisag usalang ka senador wa mikuyog. Nga kumbuto no naon nimo ha. Presidente ning ni adinhi si BBM mismo. Unya ang Cebu is a vote-rich province. Unya ang naa sa rally, naapod mahigala si Cebu Governor Gwendolyn Garcia nga ni pahibaw nga siya mo'y leader ining One Cebu Party. Nganong man mo anhi mga senador? Ni palayo man sila. Nya kumbot hono-honaon may presidente ko na. Kada bitaw na bitaw usahay bitaw day nga sa imong kinabuhi ba day sa imong pagkatao bisag unsa ka kabisi inday ken kabantay ka inday ken. Nga sa atong kabisi do na kita bisita day nga makaahat to tag drop everything. You do gyud ka anak gumutungan ng bisita ha. Mahimo man do na kay mga bisita uban nga busy kay mo lang unya lang ha kanang nalasa tay kon kay napag na busy ko dire. Mahimo man. No nga imong ma-schedule ba pero do na gani kay bisita gyud nga labi nag imong boss kana kay ha. Sabi ning Bongbong nga naa pugos ka gyud og ato na gini adtuon ning Cebu.
Nya labi pa nahasakay ka mahigala nga sa gipaila nga one Cebu matod pa. Pero ngano man yung mga senador wa man to nga kini sila mga higala mga matan man nga mga politicians. Straight to the point. Di sila gusto mahigalang maduhig niining kalangig na karon nining BBM mga sukit tig paminaw. Straight to the point. Tanawa ko na yung trust rating o yung approval rating mga higala. Sa tanan nga mga officials gobyerno ang pinakataas og trust na approval rating si Sara Duterte. Bubintaha pa gani mahigala si Chis Escudero og rating. Sunod mahigala kini si BBM ikaapat na gitos Martin, ha? Nang karon og magkuyog-kuyog ka nabagoy kandidato bisig usa lang nga kanang nagpa-endorse si Martin. Mangita mo sa kandidato nga ang mo-endorse nimo kadto gyud sang dunay credibility ba? Ha? So ang mga tao kini mao mga senador sa dili lang mimo paduol ni BBM, ha? Kay si BBM mga higala ang mga taong Pilipinhon. Labi pa ang mga Subuanon. Kini lisod man nimo ning imong tintalon og kwarta na. Mahimo nang mudawat sa kwarta pero duol kay skupras na ron, ha? Ano man, magunahuna man sa nga og ang muhatag sa kwarta daghang kwarta ning di as administration. Manghatag sila kwarta. Kini nanghatag kwarta kay bawo sa kadiin man ning kwarta hagikan. Unya kay bawo sa kag-unsa ning nanghatag. Kinis BBM mga kaigalaan kining iyang endorsement karon medyo case of death kini alang sa mga senador. Ah. Mo nang kabantay mo ang mga senador di na iyahay na lang sila. Iyahay pa ning kamot mga kaigalaan di na sa muuban. Si Binhor Abalos sa gitay ni Kuyog. Ah, ang uban wa na gyud. Kay ngano ari ka sa mga senador case of death kana. Lahi man ang dynamics. Pag-abot sa lokal dako pa nang questionable. Og labi na ngari sa mayor. Og ngari may gas mga leaders, no? Pero kanay bagong level mahigala sa mga senador, kanagong mga butante din ha, gawas ka dunay palit mga kaigalaan, inigpalit ana mga sukin tig paminaw. Pagunahuna man na nga kining tawhana na malito may kuan yun eh. Ah, gigamit lang kita ani klaro man ni kayo. So, muna nga maingon ko ayaw gyud mo dawat anang kwarta. Ah, kay para di mo makonsensya ba. Pero panalitan og di malikayan mo dawat gyud mo hala dawatan na. Pero ayaw mo ka konsensya. Kay kanang kwartaha ato naman sa nang kwartaha. Ah, unya kinini ang mga senador balikan na to dili sa mo paduol mahigala hasta ni mga lokal nga mga kandidato kung mahimo di lang sa mo paduol sad. Ang uban mahigala napugos og paduol kay kini ron do naman ni shadow ron mga higala nga kwan election karong eleksyon na kabantay mo karong eleksyon na midterm election ha pero murag thrilling kayo day ha thrilling kayo nga eleksyon kay tungod mga higala nga nag-ung-ung ang impeachment ni Vice President Sara Duterte ug unya dunay issue mahigala ni Presidente Duterte kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga tuwa karon sa dahig mo na nga mga tao medyo lahi ang pagbuto na ni mga kahigalaan. Kay tanawa ha, with your respect sa uban nga mga baruganan nila labot sa kan Duterte na magisukon Duterte sa pagsugod pa gyud at usang respetaran mga kahigalaan. Kadto mga aktivista ato lang sang respetaran kay consistent pan sila mahigala sa ilang stand. O kadto suko gyud sa war on drugs sa Duterte na man gyud. So kadto ato sang respetaran pagsugod pa gyud. Kinis BBM mo man gyud ni masuko. Naka-benefit pa man ganit ni mga kaigalaan. Kay mo itaw na nga iyang kuha si Sara mahigala nga iyang vice president, iyang running mate. Sa laktod nga pag-istorya, ang mga tao makaingon medyo sa may tawag nimo ng tawhan ng klase. Nga di man sa mga higala supak mahigala sa war on drugs si Duterte karon na lang ni siya murag wa ko na siya ganahe sa war on drugs pag-justify mahigala sa iyang ginahimo na karon. Pero kadtong mga naniid yun, di man nato mahigala ma-underestimate ang understanding sa tao. Basta gibuguan na ni sa mga tao. Ang mga tao na hibaw nga kinis BBM, timan-an sa mga tao nga duna ni mga higalay dapat mutan-aw ba og utang kabubuton ngadto sa mga Duterte tungod kay number 1 sa tanan nga mga presidente sa nasod
si Presidente Rodrigo Duterte ra mga higala mo'y nakapalubong sa iyang amahan ngadto sa libingan ng mga bayani. Straight to the point. Dili ka ka-expect ni Cory Aquino nga mapalubong atong respetaran tos Cory kay mamuntoy unang presidente after Marcos. O mga Aquino atong respetaran sila nga dili sa magkapalubong, no? Kay medyo sila man mooy nagbangga gyud. Pero ang mga presidente uban nga matod pa ila mga friends kuno sama ni Ramos. Wa gyud oy. Pagkahuman mahigala si Irap, si Gloria. Ha? Wa mga higala ilubong si Marcos sa libingan ng mga bayani. Dugay nila kanang pangandoy. Ha? Usa ka na mahigala kadakong isyu sa mga Marcos. Wa gyud nila to. Ila ra gyud to mga higalang gi. Butang mahigala tong ilang amahan. Diha sa ilang panimay kay nagpaabot sila kinsay presidente mo abot na panahon nga unta mahangyo nila nga malubong si Duterte ray nakahimo ana. Straight to the point. Tiya mo na ke kanang unang-una ha siya ra mo nakapalubong ni kanhi presidente Marcos sa libingan ng mga bayani. Unya pagkahuman pag eleksyon iyang gikuha si Sara nga iyang running mate. So kanang isyu may gala sa war on drugs si Duterte dili na isyu. Pagsugod pa insofar as Bongbong Marcos is concerned ha, with due respect sa uban katong suko gyud sa war on drugs. Nga pagsugod pa gyud suko. Ba't kining iya? Karon naman lang ni pasuko-suko. Iya mga higalang gikuha si Sara, gigamit lang niya mga kagalaan nga imong hiya ang himuong running mate. Aron mo daog sa itong 2022 eleksyon. Kay kung murimat siya ni Leni Robredo, pilde siya. Ha? Pagdagan bitaw nila may gila vice president nga nagbangga sa pagka-vice presidente, pilde mas Marcos. So ina na nang na-analyze og maayo nga mokuha ta og makatabang nato pagpo sa rating. Ha? Si Sara gikuha. Karon pagkuhang Sara ron, daog. Pagdaog ron mahigala ang gibaos mga kagalaan. Tanawa ko na, klaro man ang mga tao di man yung gibaos karon si Digong gipada dito sa dahig. Si Sara i-impeach. Nya katong pag-anhi sa Cebu mahigala kabaw mo, ang mga senador mo nahuna sa di lang kita. Na may mga senador nga di sa Cebu at the time dekin. Dihay mga senador nga sa Cebu City wa sa matod dumanhog. Ngano man pagtugpa pa lang ang Marcos mahigala sa Mactan, ang gigamit ni eroplano ni Marcos ni BBM kadto ni eroplano nga gigamit mahigala pagda ni Presidente Duterte dito sa dahig. Straight to the point. Ato, kano? Ako ipakita sa social media ha. Kining eroplano ha. So ang mga senador nga niya sa Cebu City daan ayay nagpahinumdom ang hinuon ni Samot na hinuon kay hinumdom man mga tao ani agoy di ara ang eroplano ay. Mao kining eroplano ha. Ay sa dong ay nya katosang ka BBM dong. Kanay dong. Oh, pag naog niya sa airport adtong pag-appeal niya og rally didto mahigala sa Dumanhog. Maoning eroplano ha. So ikaw senador ka to na. Gawas nga imbes kay ang mga tao ron presko pa mas na una. Moingon mga tao bida traidor ning tawhana. Nga samot pag ka presko kay gipahinumduman mga tao kay pag naog sa eroplano na mao maning eroplanohang gigamit pagdangad to ni Tatay Digong dito sa dahig. Kay kini di ang eroplanoha mao gid ning pirming gamiton ni BBM kumulakaw-lakaw siya, ha? So klarog tataw nga kuan na gyud no ang mga tao di man underestimate ni anang pagganha sa Dumanhog ana din man nga pagpahinumdom tanawa ra gud ako ipakita ninyo balik tong pagdanang ni Presidente Duterte names katong video names okay na katong nanaog na si Duterte mahigala dito sa kuan gidana dito mahigala sa airport mo ni ito gipasakay sa mahigala sa eroplano mo ni eroplano ha asa man tong kuan paminawon ta ko ng audio gamay dong be. Mo ni. Saka na si Duterte. Nanghilak ko mga pulis town.
Ase ka, ayaw sa audio no. Mo ni sa plano ha. So mo hinumdom ang mga tao nga bisa pagdaghag kwarta sa BBM magbabaham gyud kwarta ni ang uban gani sugod na marangkada na mga kwarta ron daan. Mapanahon na gini nga kuplason talan niyang kwarta kay total traidor mo gini sandaan ato sa din traidoron. Ini karong shadow election. Shadow election between Duterte man kabantay mo. Duterte Marcos man ang dagan. Kabantay mo ini singgit may kala BBM ang uban Duterte. First time ning election. Nga nabutang mga higala nga doon na bay sama og shadow election ba? Ang mga senador kabantay sila may higala bida case of death kining iyang endorsement delikado kayo. Ang mga tao ini medyo suko man gyud, mga sukit tig paminaw, suko man gyud. So with due respect mahigala adtong uban nga mo kung giingon na magikunta sa war on drugs nga kunta gyudaan pa. Pero na may uban mahigala nga dili. Labi na mga higala katutuang naluoy gyud mga kagilaang presidente Duterte nga usa ka presidente ni serbisyo sa nasod. Doon na may mga presidente na priso may higala kato si Irap o kato si Gloria diri raman gyud mga higala sa Pilipinas. Pero kini inana ba ang gihimo ni BBM? So umupaduol kang BBM ron panahon na medyo delikado. Straight to the point. Ang question dako, kini mahigala mo trickle down ba ngadto sa local nga mga politicians? Mo trickle down ba kay sa mga senador mga kaigalaan? Wa naman. Naa naman mga higala para nila. Mo na nga kini ni ang pagbutar na to karong Mayo 12 timan ana to. Og kinsay angay nga mga leaders kay do na ta mga higalay atong kaugalingon, no? Nga obligasyon alang sa tong nasod o tinuod ta nagmahal alang sa tong nasod, do na tay obligasyon mahigala nga ato mga higalang ayuhon kining maong botasyon, ayaw mo dawat og dunay kwarta pero kung nakadawat na mo hala, dawata kan-a ang paon og ayaw iluwa kanang taga, kay sa ako na gyud kining eleksyon na karon importante nga makapili tag tinuod nga taong tarong, tinuod nga mo serbisyo sa tunasod o kana magsugod nato nga doon tay obligasyon kung tinuod tang nagmahal ni natong nasod mga kaigalaan.